mga dudong mga inday, welcome to my channel. Ang Dudes Torta. Karon lagawon ta ang district office. Blessing karon sa bag-o nga district office. Uban kining mga maestra nga akong amiga sa Central, si Ma'am Ging Rebecca Palarca. Ging ani. O si Ma'am Maricel. Maunatara, si Ma'am Bibing, si Ma'am Cor. Ubani kami, malagaw ta, suruyon ta ang district office. Mga dudes, sabay ta, tara, mag-tour ta. Hello mga dudes, abot na ta diri sa district office. Atong lagawon kung unsa ang naa sa sulod, unsa kanindot ang district office sa San Isidro. Tara, sabay ta. Okay, diri na ta going sa district office. Ini ang daan nga district office no sa central na ni karon nga building. Hello, morning. Ang district office. Diri na ta sa bag-o nga district office, ma'am. Asa na? Blessing sa bag-o nga district office po, sir. Wow. Sir, dala ni Ma'am Ana nga kuan man na kanang lata nga kahoy nga nahimong na uga, samtang na uga na puslan ra. yes. Sa art na lang na magdaog, ma'am. Bida. Sige go, apila kog silhi kay sagbot man. Hello, my name is... Hello. Ma'am, good morning, ma'am. Yes, ma'am, morning. Welcome sa ano. Yes. Ay, lindot, ma'am. Gamay. Okay. This one also. Busy among district supervisor. Musiga ni siya. Ako na akong ibutang siguro diri sa sa kanan. Right siya. Sige daw, ma'am. Busy kayo mo ang goko nga. PSD. Hi! Welcome to Dudes Torta. Kani sa una is room ni Ma'am Tess. Pinya gipulihan nako. Nga nahimo ng district. Ma. Giving this up classroom. Kita ma. Daghan naman daw na kulin. Oo. Daghan na yung sobra. Thank you daw, Ma'am Arlene. Oo. Yes. Yes, ma'am. Maulaw na yung mga bisita o ang gas stove, electricity, kaya pwede rin fresh air. Munang gingon ng how des jud ka, ma'am. Yes. This is my first mission Yes. for a better and wider District office. Yes, ma'am. This is our identity. Yes. District office is a place or a home for our visitors. So, at least naman kanang presentable, comfortable, and Yes, convenient, and kanang feel like a home. Yes. Not for visitors, but all of the teachers, schoolheads, especially magtambay na mo diri. Yes. Diba? Kung papunta sa inyong school, Diri, sa inyong school, then you can stay here. Especially pag nanay coach nga gwapa. Thank you, LGU San Thank you Isidro. very much, LGU San Isidro. O diba, pagsunod sa isa ka-opisina, public office, Wow. LGU. Yes. Ever supportive na mga officials. LGU. Yes. Diba? So, ako naman yung thank you. Sige, ma'am. Ako sa ding suruyon diri ang mga rooms. Napay CR. Pwede siguro how to do it. Napoy CR. Nanay duha.
Nindot ang CR. Yun, Na Sir Mark, no? Yes, sir. Pwede ka mag-shower na, sir. Yeah, okay. Asa man to itong lights? Dara. Ha? Okay, pwede pa ta mag-shower di ay diri oh. Kung wa pa tayo ligo, pwede ta masulod. Okay, naapay lababo here. Uy, oh wow. Napay isda na dayon oh. Bangus na. Bangus. Kanindot na. Another room. Pila ni ka rooms? Diri, isa ka room i-occupy para sa office ni ma'am. And kani isa ka room Hello! kay Ma'am Tess. Alam mo, nag-istorya din ang tagiya sa Dudes Torta. Gibili ng shoes, pasang taas. Siyempre. Tara. Maulang pa. Oh, sa kahamos, ibili na ko akong sapatos. And, apil pa ni diri Ma'am Tess, no? Ay, kuan pa isa another room. So, 3 rooms for district office. Gani, gina-prepare pa diri So, prepare 3 rooms. 1, then 2, and 3 dito sa taas. So, dako na kaayo ang district office. Dito sulong kanindot diri sa District Medical and Dental Hub. Ma'am, mao ni ato ang district coordinator sa health. Yes, sir. Ma'am, Good morning, sir. I am preparing for the blessing of the new district office. Wow. You are invited po, sir. Yes, ma'am. Thank you very much. And nindot imong kuan atong ato ma'am no. Yes, Dili sir. mo. Ako, sir. Pero wala ko naman, sir. Gani no, district. So na time schedule diri ma'am na mo ari ang dentist ug ang doktor. Sa pagkakaroon, for this time, wala pa schedule po, sir, kahit because of the pandemic. So, Oo. wala talaga schedule because sa division po, sir, para ma-schedule niya itong 6 ka hub nga naa sa central school. Oo. Yan na na-schedule kung tugutan na po, sir, nga naa Na- siya ay Oo. Wow, diri ang ma'am no. Pwede tan-awon ma'am. Yes, sir. So, may tanawin mo, sir. Diri lang na bed. Yes, bed. Kanikin sa ang di kalakaw. Yes, sir. Wheelchair. And, may medicine. Medicine, cabinet. Asa ni? Medicine for all. Wow. Una naman din nice uli. Nindot ang sudlanan ma'am. Yes, sir. No? Ikaw, Silver. Tapos, Kasi- sir, dental chair po, sir. Wow. Oh. Dental no, nindot ma'am no. Ang nag-provide ani DepEd DepEd, sa. okay sa DepEd po, sir. Ay, hala ma'am. Hello po, sir. Okay sa DepEd. Okay sa DepEd. Okay, sa DepEd. Wow, plus na apa Joy? Cabinet here. Para sa dentist food ni. Sa dental, Sa dental. materials and supplies. Supplies. Wow. Hala, nice. Ing ani na atong district ma'am no, sa wala pa nakaadto diri asa district office sa district sa clinic nato. Ing ani na kanindot. Waiting area. Color blue ang upuan. I love blue. Hihi. Thank you Ma'am Joy. Salamat sa pag-tour. Yes, sir. Welcome Salamat sa po, pag-tour. sir. Napagani diri alcohol na ano oh. Disinfect when entering. Oh, reminder. Dara. Nana, sakto. Nandito ang mga gamit, ma'am. Complete po, sir. Complete na siya. Pwede For the na. benefit of the children po, sir. Yes, sulat na lang sa time. Right time. A few moments later. Mga dudes, so karon nagdala pod ko og baked macaroni para i-share po na ako daha sa blessing sa district. Gamay lang siya pero bugat na. Lami siya. Busok. Baked sa macaroni. Sige, okay, go. Human na. Ay, Mayor. Hello. Sir. Ma'am, nisakap ako. Ako'y dawat. Oh, sir, ma'am. Yes, ma'am. Hello, sir. Good morning. Vlogger na wala. Naghatod pa kuupuan, sir. Sabi. Vlog. Kuhaan sa nako, sir.
Ma'am? Dapat ka malaagan na kayo. Sige, pwede ka na Laag na lang, ma'am. Gani, ma'am. Mang ano ta? Na si Mayor. Na si Mayor. Mag-video lang ko, Mayor, ha? Service lang. Dar ang food. It's a blessing sa new district. Kalami, busog na. Kanindot, kalami sa mapagkaon. Napay cake. Wow. Ready? 1, 2, Thank you very much. Tanawan mong food, sponsored by The Schoolheads, and John Dean, and Sharon. Don't store that. Natay bisita. Natay bisita mga teachers diri. Oh, si Ma'am Venus o si Ma'am Icho. Wow. Lamig no? Sige. Shout out dia, ma'am. Shout out sa. shout out ka. Prepare ani, salamat kayo nakakaon ni. Sa mga elementary school. Thank you for coming, ma'am. Yes. Sir, Sir Mark, shout out kinsa dali. shout out ko sa Kamang Dundil nga wala ka. Wala ka ron. Mang Dundil, daging kayo pagkaon. Yeah. Ang adas na mo diri sa district San Isidro. Hi, Ma'am Shai. Hi, From sir. LGU. Yeah. Oh, kasi shout out ni Mama. Asa naman ka Ma'am Dundil? Naghanap pagkaon dito. Tama na lang. Asa dis Ma'am Dundil? Ah, naglaan. Ilaan siya, sir. Oy, sana all. Hey, blessing sa district. Hello, si Doc Ana, ang among district supervisor. Yay! Aircon tayo. Yes! Air continuous! Artista na. Artista! Kalagsara, sir, ay! Nino, may paballoons pa sila. Kanindot sa ilang Christmas tree made of butter sako. Wow. By Ma'am Dondil. Hello mga dudes, humanag yun ang blessing sa bagong district office sa San Isidro. Kini budget gikan sa LGU San Isidro. Dagan ka sa ayong salamat sa municipal officials nga nagkahiusa para ang among lugar mo asinso. Apil ang district office ilang giasikaso. Meanwhile, Ay, sa akong mga parinti din sa Kipalili. Hello! Sa akong bana din ang wapo. Si Dante Saicon, ang bana ni Sosit. Okay, Ma'am Ging, isa shoutout ni Mamiang. I'm Mia. Shout out kay Miyong. Mia. Okay. Ma'am Bibing. Shout out kay Alia K. Adelita. Yay! Sa akong bana nga si Raulito Cuyos. Yes! Shout out kang Mig sa akong unigo iho. Oh, si An-An may labot. Paapas kay Anan Cuyos. Yay! Okay, shout out sa tanang teachers sa San Isidro District ug sa mga gwapo-gwapa nga principal. Hello, dagang salamat sa inyong pag-support. Inyong nakita ang kanindot sa atong bag-o nga district office. Nagulat si Ma'am Ana, suruyan ninyo mga higala.
Hantod sa sunod nako nga paglagaw. Uban ni ako. Sabay ta. Malagaw ta. Magtour ta. Pero sa pagkakaroon, bye-bye!